الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pengening ko si Allah subhanahu wa ta'ala ilidas tanunian sa giyang kaiya paniyakit siyapan tanu langun wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga pamilya tanu ayamalan na isampay tanu wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaiya pakauma abulan a Ramadan. Kupanganin ko si Allahu subhanahu wa ta'ala amapadtano si iku mga tao aprilaan wallahu subhanahu wa ta'ala sabab sa giyang kuto di tano di kapaganada si iku agama tanwa Islam. Mga bangsami, mga pagaryami, mga bubayami si iku agama Islam ayaw to miya pakalangkap tano pamagusayin tano sa giyang kaiya kagagawi na giyuto so kapeniat utaw sa giyang kuto din yan di kapusa. Ikadua kusay tano na giyang kuto kukuman o di kapeniat utaw sa giyang kuto puwasa ang mga sunna sa giyang kuto kadaw-daw. Agu antunay kukuman na giyang kuto kaputulan yan sa giyang kuto di niya di kapuwasa sunna. Di na giyang kuto putol niya na giyang kuto di niya di kapamuwasa. Mga bangsami, mga pagaryami si iku agama Islam tanudan tanu kagiyang kaiya bulan a Ramadan na isa kekuatan nurun aguna ang mga Muslim na giyang kuto iprilar katano wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kuto mga dusa tano. Lalayon niyo pipikira agyang kaiya katuro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di niyo pembelaga sa agyang kaiya mga pamikiran niyo. Agyang kuto katuro nabitan wa Muhammad man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Malay niya panguyat mga pagaryami si ko agama Islam. Sa tawat tigo nabitan wa Muhammad pamuwasaan niyan subulan a Ramadan imanan parateya si iku Allah subhanahu wa ta'ala wa ihtisaban gugyang kuto arapian sa gyang kuto mga balas amatatagus iku bulan a Ramadan na iprilaon wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kuto miyaw na amyangan dudusan yan. Allahu Akbar. Ipuguyad tanunan si iku mga ginawa tanu agyang kaya bulan a Ramadan na isa akiuman yan sa arakatano na palalas niya na agyang kuto amyangan dudusatan wa amyangaw na. Napaganadtan agyang kaya matatagus agyang kaya bulan a Ramadan na mga kukuman wagamatan wagama Islam. Gitu isa amya pikirtan wagyang kuto akapugusayatan sa gyang kuto niya at sa gyang kuto di tanu di kapusa. Anto na besi usayan sa no mga ulama babeden paman na aya itungan tanurun na tiari magyang kuto puasa tanu
ugaid na sabab sa giyang kutwa kaya pukaso na giyang kutwa niyat na daden amya parulitano sa giyang kutwa di tano di kapamuasa. Unan tanuro na giyang kaya hadith apiagu sa iniya na giyang kutwa na siyam giyang kutwa mata na tige na suka pamuasa na kailangan na diyo numablag giyang kutwa niyat utaw. Tianan Hafsata ummul mu'minina radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. Ay man nagyang kaya hadithu Hafsa ummul mu'minin amataan ko na sunabitan wa Muhammad na Peter yan. Sa tawa din niya naman niat agyang kutwa kapusa niyan. Kung una nagyang kutwa fajr, dapat nakaw maagyang kutwa subuh, fala siyama lahu na daatigu nabitan wa Muhammad. Udi na da matarim agyang kutwa kaya pusa niyan. Naman ito mga pagarya. Paman nami pusa ka din. Ugaid na ayada katarim agyang kutwa puasang ka, ayadang kakakuha sa giyang kutwa bala sa imbagay wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa kaya tigir ka na sabab sa giyang kutwa miyadao na giyang kutwa niyat. Miyapukaso na giyang kutwa niyat. Ayako naman na giyang kutwa kataro nabi agyang kutwa tiga na yubay tasiyam na giyang kutwa kaniyat agyang kutwa tao. Kapag paniat yan sa giyang kutwa mga kagagawi sa giyang kutwa kapamuasan yan. Usain tanong agyang kaya hadith amya panutulo Hafsa umul mu'minin na aya paganay kapagusaya tanuron na anta su Hafsa radiyallahu anha na mga babayami o di na mga bangsami, mga pagaryami si iko agama Islam su Hafsa nas kanyan su ummul mu'minin Hafsa bintu Umar radiyallahu anhuma. Isanan si iko mga darudupa unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabasta miya pangaruma unabitan wa Muhammad na pembetuan sa ummul mu'minin ina o mga mu'min sa katanwa mga mu'min miyaratias iko Allah agu susugu iyan na su mga karumaw nabitan wa Muhammad na mga inatanusiran. Ayangaran yan na su Hafsa awat Abu Bay o Umar ibn al-Khattab al-Adawiyya al-Qurashiyya. Miya pangarumas kanyan unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si iko ikatlo ragun si iko hijrah. So kaya tugalon unabitan wa Muhammad sa Madina na miya katlo ragun na miya pangaruman yan su Hafsa bintu Umar. Oriyan nagyang kutwa kaya patay o darudupa iyan. Aayangaran nagyang kutwa karuman yan na su Khunaysu bin Hudhafa. Aaya sabab akiya wafatian na sabab sa gyang kutwa kaya sugatian o di nagyang kutwa kaya paliiron sa gyang kutwa kaya tidawa sa Uhud, Ghazwatu Uhud na isa kaya palian o di na miyaangal si iko mga Muslim nagsukaroma o Hafsa asu Khunais bin Hudhafa. Sama na ito nagyang kaya sahabi na shahid. Nagyuto mambu ikiya pangarumaon unabitan wa Muhammad sa gyang kutwa kaya balunian. So Hafsa na pagaris kanya no Abdullah ibn Umar si ikiyama yan nagu si ikina yan. Sama no ito na mulunsun siran sa ina si iku Abdullah si iku Umar si iku Abdullah ibn Umar sa ina agu sa ama. Oy. Ayako na kaya patay niyan na si iku ulan-ulan na Jumada al-ula sana 41 si iku ragun ikapatpulo agu isa si iku hijrah. Mga padaku sa itano, natigyan nagyang kaya haditha miyalo itano, na dalil karina amataan nagyang kutwa kapusa sa ikubulan a Ramadan,
na kailangan din na matatago na giyang kutuwa niyat. Diyon na pagkapuka sa giyang kutuwa niyat utaw. Lagi din na nagyang kutuwa pada simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Agyan na nakukuman kailangan na susimba na diyon na pagkabelag agiyang kutuwa niyat. Na kiyaw pakatandananan sa iku mga ulama tanu. Ay ako na maana agiyang kutuwa niya na al-qasdu wal-irada agiyang kutuwa antap utaw. Agiyang kutuwa kapendisisyon utaw. Di na agiyang kutuwa bay-abay agiyang kutuwa taw. Pero Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah at tigyan na miya upakat sa mga ulama amataan agiyang kutuwa simba aya diyon ding gelebak na agiyang kutuwa taw. Agiyang kaya ginawa niyan. Sakay diyon ding gelebak. Lagi dagyang kutuwa sambayang, sakay sembayang, kenabaad na katuon na tawa, tigyan na isembayang akan saka. Gya ginawang ka mismo, ipanggalabakon, lagi dagyang kutuwa ka pamuasa, o di nagyang kutuwa hajj, na diya tigyan terimaan na tigo Ibn Taymiyyah, enon ta na matatago nagyang kutuwa niya, tagyang kutuwa tao. Kauto. So, importante din mga pagari agyang kutuwa di tano di kapakapaniyat sa agyang kutuwa di tano di kang galabaka sa agyang kutuwa mga simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang kutuwa tigyan akapusa kailangan na di yun kebelag agyang kutuwa niya at matatago na agyang kutuwa niya sa agyang kutuwa puso utaw. Naginan suka pamuasa si iku bulan Ramadan. Agyang kaya kuma bulan Ramadan na piterotano ulan-ulan na babarakatan ay parilaon wallah yang kutuwa miyaw na miyan dusaw mga tao asara pusaan yan. Naginan ipuasa kailangan na diron kebelagag yang kutuwa niyat. Anta kagyang kutuwa qada Ramadan, gyang kutuwa tao ambidan yan agyang kutuwa Ramadan. Ay lagi diyan na upama kung gyang kutuwa may pus abulan Ramadan na adnadang kakapusay. Biya kabuka kau nang bayadan ka na kailangan nagyang kutuwa kang bayadin kau na manini at kagyang kuto kang bayadin ka sa gyang kutuwa puasa. Padaro wagyang kutuwa siyamun nudur gyang kutuwa aya kapusa ka na sabab sa gyang kutuwa adna sama inka ananis ini sumaya inka ayaman na niyan na kailangan nagyang kutuwa kapusa inkaon nagyang kutuwa kailangan amani at kagyang kutuwa ka pemuasang ka. So atigyan suniat, yang kutuwa di ka peniat, agyang kutuwa tao na ayadar pa yan, nagyang kaya puso yan. Ginan itunudan tano mga pagarya. So ka peniat na si isagyang kaya mga puso tano. Sa manuto na miya kaliuru, agyang kutuwa di ka peniat, agyang kutuwa tao, adi niya di teroon. Lagi dia agyang kutuwa teroon niya, natigyan na naway tuan asuma syahra Ramadan. Api tero katiga miyani atakan na pumuasaan akan nagyang kaya bulan Ramadan na sumanga ulama mga pagarian na initong nirano to sa bid'ah. At talafudu minan niyati bid'ah. Giyang kutuwa di nga di ka terwa sa giyang kutuwa matatagusi ko puso ka niyat ka na bid'ah to. Kailangan na si suniyat na si sagyang kaya puso. Lagi dia susambayang. Miyaw said no mga ulama agyang ko ta upama ko paniyat ka sa agyang ko ta kapsumbaya gumiraw ka upama naway tuan usalli salat adh-dhuhr udin agyang ko ta salat al-asr udin so pada sa waktu na diu tu kapagay mga pagariya kag bid'ah to suniyat nasi sa agyang kaiya mga pusutan. So mga ulama na tigyan na sa tao matagu sa pikirian udin na matagu sa agyang kaiya pamikiran yan. Askanian na pemuasa mapita fakada nawa na miyaka peniato to. Kau to biri simple bis mga pagariya. Miyaka lebu-lebu dagyang koto ka peniat dagyang koto atau asara mapikir ka pemuasa ka mapita nana miyaka niat ka kuri ka dagyang koto niat ka. Tigyan na korek agyang koto niat dagyang koto atau api andin kaya pikiran niyan o di na kaya pakapaniat yan sa giyang kutuwa mga kagagawi. Pamana sa din sa kaniyat ikaw sa giyang kutuwa mga kagagawi api under oras. Alas 7, alas 9, alas 10 api adin sa giyang kutuwa kagagawi. Nakuri ka din na giyang kutuwa kaya paniat ka
Sabab sagyang liqaulihi sabab sagyang kutu akiyatiraunu nabi qabla al-fajr una nagyang kutu fajr. Sama no to mga pagarian na ipuno ka sagyang kutu maghrib na taman sagyang kutu waktu asubuh fajar naginan i mga oras sa diun di meni atagyang kutu ataw. Api ang disanden na kuri kagyang kutu aniyatian. Ayat 3 na pagkatantosan nagyang kutu miya panutul o Ibnu Majah wadara qutni minal lail panagyang kutu akagagawi o di na pedsagyang kutu akagagawi. Importante na di ka keda sagyang kutu ang mga kagagawi. Pada tigyan sagyang kutu akapakani atagyang kutu ataw. Nagyang kutu kambuat o di na kapagnaw agyang kutu di mamuasa lis suhur sagyang kutu akapseulian. Kutu ay mananian naupung ka pagnaw ay kengka nagiu tu na miakani atakaw noto anta kagyang kutu kaya pri para dungka. Paman na miri para duka sagyang kutu kakeneka. Paman na balasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga bais iku mga walairan. Sakanoy isa kesabapan nakapakani atagyang kutu mga dato. Mamakaluto kano mitinde yo agyang kutu amapia seda udina mapia ulam na pemukaw kano agyang kutu adika preparado sa agyang kutu ada penakaw maagyang kutu waktu fajar na paduto sa agyang kutu adika peniat agyang kutu tao sa agyang kutu akapusan yan. Balasan wallah su mga bai. Padaku sa itano sa agyang kaya hadith unabi tano Muhammad natigyan na miya dua atindag mga ulama. Ino mga day, ayad na kailangan nalikulli yawmin niya, uman kapitan na makapaniat agyang kutu ataw. Sa manuto na si ikusul o Ramadan, 20 agusyaw gawi, anta ka 30 gawi na kailangan na uman na kapitan na di ka di makaniat, paman na keribiyong ka agyang kutuan niya kasi iku mga kagagawi upama ko 20 agusyaw so Ramadan na 20 agusyaw kagagawi anta ka 30 na maka 30 ka makapniat anta ka kiyatang ka anatigo mga ulama agyang kutuan makaisa-isa ka makapniat sagyang kutu apaganay akapakasul di na paganay agawi sagyang kutu bulan Ramadan. Sama na to na dua tindag mga ulama. Paganaya kateruiran natigyan amya pakay sagyang kutu di mamuasa. O di na kuri kagyang kutu di kapusaw tao. Makay sesas kaniya na makaniat sagyang kutu bulan Ramadan. Lagi diyan na miya kaniat sumanga ulama mele isuulan na miya niya taka sa ginawang kaapusan kagyang kutu bulan Ramadan na kaya sukudan dinutu atigo mga ulama. Man lam yaktasawmu bisafarin aw marad amay kagyang kutu ataw na di maputulag yang kutu din yan di kapamuasa isi ku bulan Ramadan alagi dagyang kutu amileleg skanian pamako meleleg agyang kutu ataw na miya putulag yang kutu din yan di kapuasa anta akabas kanian din miya sakit tadi niya nakagag yang kutu din yan di kateger si ku bulan Ramadan yang kana nakatero na ayamitin dagesan na madhabu Malik na so mga tao amuunod si iku Imam Malik wa Ishaq wa riwayatun an Ahmad na padapanot wa riwayat si iku Imam Ahmad. Tigiran ali anna sawma syahri ibadatun wahida kagigiyang ko tuwa ka pamuasai si iku bulan Ramadan na simbenan na isa-isa la budda minha kailangan nagyang ko tuwa kaniya tao nagkaniyatiro nagyang ko tuwa tao. Nagusto Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayakat teruyan. Walikulli mari'im manawa na sutaw narkiyan nagyang kutwa piniatanian. Kau to paman na saka muslim na sadja piniatan ka na bagian ka dinuto. Gitu yakka agyang kutwa kaya piniat ka. Nagyang kutwa tigian ataw na miya niyatiyan agyang kutwa ka pemuasain yan si bulan Ramadan wat tabu agyang kutwa din yan ikapakatunutunog palahumanawan na agyang kutwa kaya peniyatian na kuri kadnutu at mga ulama. Pagkanin tanong si iku Allah, mapagtanong si iku mga tao,
ama kaniyat piya-piya sa giyang kaiya bulan Ramadan agu tarimaan wallah giyang kuto mga di tano di kapamuasa. Al-qawlu tsani ay kadua katero mga ulama natiyan annahu yalzamu saimu niyatan mustaqillatan li kulli yawm. Bida ugyang kuto paganay no sa itano. Yang kaya mga ulama natiyan na kailangan din na uman din na kagagawi na makapniat agyang kuto tao. Mustaqila pamana makasisibay agyang kuto niyat. Paman nagyang ko ka pugusaya tanoro na uman din na kagagawi isi ko mga kagagawi isi ko bulan na Ramadan na kailangan na di makapniat agyang ko tao. Nagyang na nakatero na tindeganan o Abu Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad fil mashhuri an na aya ko na daliri na nagyang ko haditha mi'alitan wa qabla al-fajr. Una nagyang ko fajr na kailangan din na di makapniat agyang ko tao. Au yang ko katero nabi malam yubay chatawa dinya na maniat agyang ko kapusan ni sa agyang ko mga kagagawi. Naya ko nas pada kesabutan sa agyang ko hadith ami ali nabi tan wa Muhammad na anna li kulli lailatin niyatun mustaqilla na kailangan na uman din na kagagawi si ko mga kagagawi si ko bulan Ramadan na kailangan na di makapniat agyang ko tao. Kagigiyang ko to kapamuasa sa giyang ko to uman din na kagagawi o di na uman din kadundo sa iko Ramadan na ibada mustaqilla na simbo to ayamanan yan na misisibay kenaba ayamanan yan na matitimu agiyang ko to saulan ay arkiran giyang mga ulama na tigin giyang ko to saulan na kenabo to matitimu paman na makambablag mustaqilla giyang ko to mga kadundo ay daliliran miya kapia-pia mambu giyang kaya daliliran keliwanagan taon at tigiran na aya dalilami nagyang ko to akap kebinasa o di nakap kebatal agyang ko to di kapamuasa tao sa agyang ko to mga sabeed ko mga kadundo sa bulan Ramadan na kanaban yan kebinasa agyang ko to sabeedon ay lagi diyan na subulan Ramadan na saulan na upama ko aya mabatalon nagyang ko to 2 gawi antaka 3 gawi 5 gawi nagitubo imiya batal kenaba niya na miya batal agyang ko to malalambaon na miya karayarayag mambu agyang kaya daliliran pada daliliran na tigian nagyang ko to di kapamuasa si iko saulan si iko bulan Ramadan na kelatan agyang ko to mayuna fiha agyang ko to adnap kileton paman na kebatalian agyang ko to puasa sa agyang ko to mga kagagawi. Edi yuba na kepakayatigan sa agyang ko to mga kagagawi agyang ko to kakan, agyang ko to kay nam agu agyang ko to kam bebangunan sa walay. Kau tayo man nani na keletaniran, paman na keletan atigin agyang ko to mga kadundoron. Nagyuti tigo mga ulama paman yan na kailangan din agyang ko to adika peniat agyang ko to tao sa agyang ko to mga kagagawi. Nagina ni Hussein ano mga ulama sa giyang ko to emanan yan na di kapni at agyang ko to ataw paganero na tigira na kapakaid na giyang ko to makaisi sa makampni at sa giyang ko to saulan ay kadu atin dagu mga ulama na tigiran kailangan na giyang ko to uman din na kagagawi sa giyang ko to mga kagagawi is ikubulan na Ramadan na di makapamuasa di makapni at agyang ko to ataw. Tumugalin tanop man sa agyang kaya kadua pagusayin tano aginan sukukuman agyang kutuan niyat ang mga sunna kauto eman na niya na miya kaliusaya subulan Ramadan yes sukapusa sa iko alungan na Kamis alungan na Isnin ayamul bid so mga talugawi sa iko man saulan kanabay ni bulan Ramadan kamat sunna ini lagi dia naman bu nagyang ko to na magawi si ko Shawwal paman nagi su mga sunna o din nagyang ko to sa pulugawi si ko Dhul-Hijjah o ay mga sunna niya kapamuas Allahu a'lam. Anto na ko kuma nagyang ko to ka peni atiron si ko kadundaw kanaba si ko makagagawi paman na si ko Ramadan na kagagawi agyang ko to ka peni atiron. We nagyang kaya mga sunan na anto na ikukuman upama ko ayakan ni ating kaon na miyapitad din. Miyapitad nagyang ko tuwa ka ni ating kaon. Agu anto na ikukuman nagyang ko tuwa kabatalang kaon.
Paman na paman na mi pusa ko iman to, paman ko alungan iman to Khamis na mi pusa ko, orian yan na biya talakembu. Nanto na ikukuman nagyan ko to kaya batala kanon. Ba kailangan na yaman niyan na kabide na kan anta ka paman na kenabarakan paman na kenabarakan paliugat agyang ko to kabide koron. Nako saya tanuanan insyaallah sagyang ka iya kapugu saya tanu sagyang ka iya hadis. Berarti antano dan yang kaya hadis atigan an Aisyah radhiyallahu anha qalat dakhala alayya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin faqala hal 'indakum shay' qulna la qala fa inni idan sa'imun thumma atana yawman akhar faqulna uhdiya lana haysun faqala arinihi falaqad asbahtu sa'iman faakala rawahu Muslim. Nyakatita si Aisyah radhiyallahu anha pitruyan Miyaka isa tigyan na miyaka sudar kami sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa iko mga kadundaw. Kauto ay manadata yawmin kadundaw. Fakal na aya Peter unabitan wa Muhammad sa iko mga karomanian. Hal indakum shay. Bad na tigyan may preripara duniyo sa nakakan. Kauto ay mananian na pagariya sa iko waga may Islam. Ubaya kasi kuwaga ma Islam, palungkaman pamikira agyang kutwa betad unabitan wa Muhammad. Amya kasulsi ko mga darudupayan na tigyan abad na tigyan na kekansan. Na ini sembag agyang kutwa mga karomanian na la da aba saya kekan o di na da aba may prepara dua yamanan yan na pikikan amir kahay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga pagariya sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyagintaw sa kanya na pobre. Paman na pamikirang naman pagariya sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siyagid paman na padagawi iya da abayran daap ipagi sa panganangkan na daap mariri para dua panganangkan sa giyang kuto mga walay niyan. Na pira-pira katan emanan niyan ng mga tao. Asusubra giyang kuto panganangkan. Miya panutula sunabitan wa Muhammad nagyang kuto ko na mga walay niyan agyang kuto mga walay o mga karomanian na pagkato na kao nagyang kuto patapolo gawin na di kebigan sa apoy la ilaha illallah di kebigan sa apoy agyang nanao sa da abay na nakidatol namadagala mga tao ipkalakyan agyang ayuda makalapas kap na kito minde pagariya si kwaga depende keto na bataw aba pakalapas kuman wait na sunabitan wa Muhammad na miya siguro dua yaman na niya na pakalapas kaniya na kuman sa mga pamilya niyan mga pagariya na inop kisumpat tanuron nasuad na mga rakiyan kaluluwagan sa giyang kaya pandemic nasedegaan tano sa mga pamilya tano mga tunganay tano mga miskin. So mga ulama na miya panutuliran na kanaba aya kala ibala sa giyang kuto kasusadka o di nakandikat na igirabu Ramadan. Ginani susabaed na kalepasyan na giyang kuto kapakalalabi giyang kuto kasadka. Aya tenudan ka mga pagariya si ikwaga ma Islam bubayakan si ikwaga ma Islam na aya kap ketakap agyang kutwa balas o kasedeka kandikat na igira agyang kutwa began ka na makikinangalan niyan makakailangan niyan. Pira-pira iman to si mga tunganay tanwa makakailangan niran agyang kutwa sadaka. Makakailangan niran agyang kutwa dikat. Na iman to kailangan paman na kakailangan niran sa giyang kutwa ipsedekang kakiran kana bagyang kutwa bulan Ramadan kamay ka bulan Ramadan na pakadaka lagyang kutwa sedekah. Nayaya kalayan ibalas na iman to Sha'ban. Na ipangalimutan wagyang kutwa mga pagaritan wa mga miskin, mga tunganay tanu, mga siringan tanu. Benalamati nga si Allah subhanahu wa ta'ala kami padegas ikutaw
akaluluwagan na panganin ko si iku Allah at katagapan wallahu subhanahu wa ta'ala giyong kutuwa paman na kabarakatian sa giyong kutuwa kauyagu-yagyo. Nah, nudan tanwa giyang kaya hadithu Nabi tanwa Muhammad tigian na tigu mga karumani na da abami mi preparadua ke paman na mipigikan na mirka hay Rasulullah. So kaya nagaro Nabi tanwa Muhammad at tigian na fa inni idan saimun iman tuwa tigian na sakan na pemuasa ko tigu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyang utua kaya pakasulian ada miat da abon mini pagana na gitu kaya pakaniat yan natigin na iman to na pusa ko nakadaw. Orian yan na tigu akadaro dupa yan na miya ka umar kami paman peruman siya kung mga pedagawi pakul na pituro yan kami paman pituro amiron kauto paman na miya ka sulod paman peruman na pengingisip man sa panganangkan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ini sembug amiron na tigu mga karomanian uhdiyala na haisun na adna migay rakatano sa hais. Agyang ko to hais na inilayakan sa kamos. Naginang kon so ka pelook atamar agyeling. Paman na tamar to agyeling. Agugyang ko to tapong agyeling na ka pelook ko to. Oy, ka pelook ko to nagyutip batwa sa hais. Nagyuto inibagay si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasukiya negara unabitan wa Muhammad na pitero yan natigyan na arinihi ay man na niya na liuniw ra ka nagyang ka na napanganang ka na inibagay ra kanu falakad asbahtu saiman kagikyapitan ako at tigo nabitan wa Muhammad na di ako di mamuwasa paakala orian yan na kumiyan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kaya hadith napadaku sa itanuron natigyan na dalilun ala anna as-sawma tataw la yalzamu fihi tabiti niyati min al-layl. Yatigyan na hadith na karina agyang ko to akapamuasa sa agyang ko to mga sunna tataw sunna na kanabaw natigyan makakailangan o din na mapapaliugat agyang ko to kapani at agyang ko to ataw sa agyang ko to kagagawi kapakay sa agyang ko to mga kadun daw. Kapag tigyan sa agyang koto kadundu agyang koto kapni at agyang koto ataw sabab sa agyang koto aketero nabi hal indakum shay badna kekan sa agyang badna kekan aya pitero no mga karomanian na tigyan ala na pitero na tigiran ada na pitero manu nabi fa inni saimon na iman to na pusa ko di na tigra ko atigo nabi na ya kesabutan sa agyang koto hadith amya panutultano na annahu ansa asyama fil hal paman na aya kaya paniya tagyang kutwa nabitan wa Muhammad sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sagyang kutwa oras sagyang kutwa masa paman na mini sa panganangkan na daa ba panganangkan na mapreparado nagito kiya ni atanian sagyang kutwa kapusan yan. Gina natigyan naginan itindig o jamhur kadakalan sa ikong mga ulama agyang kutwa kapakayagyang kutwa kapani at sagyang kutwa kadondaw. Wa huwa qawlu jama'atu minas sahaba naginam panikatero o kadakalan sa iku mga sahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagi do Ali radhiyallahu an. Agus ibn Mas'ud. Agumya panutul peno Bukhari apadiran su Abu Darda wa Abu Talha wa Abu Hurairah wa Ibn Abbas wa Hudzaifah pagalinaya sahabi. Nagi tindigira nagyang ko to kapakayagyang ko to adika peniat utaw si iku kadun daw igira asun nagyang ko to pusan yan. Anta kami panutul panu Ibn Hazm sapul atigyan si iku mga sahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyan ang panitin nagu Abu Hanifa, agusu Shafi'i, agusu Ahmad, agusu jamhurus salaf. Kadakalan si iku mga salaf. Ina ni tindigida na kapagayagyang ko to kapani ato tao igira adon do. Wa inna adna syaratian mga pagariya aya syaratian akaketari magyang ko to di kapamuasa utaw ang mga sunna aya kapaniatian na don do. Allah yati bimanafin li saum nagyang ko to paman na kaya paniatian na danian mabata lagyang ko to puasa niyan. Oy. Kabelaan yan yung sagyang kota, unang panagyang kota kaya paniatian. Waman akala, aw shariba, aw
min aklin aw syurbin aw jima sagyang ko tu akakan kain nam udi nagyang ko tu akan bebalingan sawalay. Ay lagi dia no pama na may galas 9 na baka din namiyan ni ata tiga itarusakan nagyang kaya puasakan. Alas 9 ito. Nakapakayo to. Di ka pa kaya gyang ko tu ami kepi kadaan udi nami pita kadaan. Na tiga itarusakan nagyang ko tu puasakan. Dito ka pa kailangan nagyang ko tu ada ka kon mabatal. Agyang ko tu puasan ka sagyang ko tu adang kaum pangkaniati. Upama katigo mga ulama kung galabakan ako to ako miya nga minin na maka anta kami bubangungan kasawalay na dia tigo mga ulama ketarima agyang ko tu puasa agyang ko tu atau sabab sagyang ko tu miya batalian agyang ko tu puasa niyan unaan agyang ko tu fajar. Nayap man napitin dengan Malikiya wa Daud al-Zahiri mga fuqaha ini wa Ibn Hazm wal Muzani min asy-Syafi'iyah penci ko Syafi'iyah atigyan na kailangan din agyang koto kapakani at agyang koto ataw malagid o asun agyang koto puwasaan yan sa agyang koto kagagawi. Uy. Ayad na dalil na agyang koto miyaw na miya batiyatano sa tawa di makani at sa agyang koto kagagawiin na fala siya malahon na daaban yan puwasa. وأجاب إن حزم عن حديث الباب بأن النبي صلى الله عليه وسلم قد نوى الصيام قبل الفجر paman asukon sunabitan wa Muhammad na aya kaya pakaniat yan sa giyang kutua kaya pamuwasan yan na qabla al-fajr na unaan na giyang kutua fajr. Sa giyang kutua kaya tiraon yan na kada kuntu asbahtu sa'iman sa kanatigo nabi na aya kaya pitian rakan na giyang kutua diya ko di pusa. Uriyan yan na giyang kutua dan yan kapakatoon sa panganangkan paman adan yan mau magyang kutua ka ipitaian o di na kenian wasala siyamahu na initaros yan nagyang kutua din yan di kapuasa. Falamma ukhbira biwujudi at-ta'ami aftara na kagiya kupman ko paman na terono no mga karomanian na adna panganangkan na aftara na namiyo kaso nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugay mga pagarian nagyang kutua paganay inalitan wa katero mga ulama yuto pinitin mga sahaba akap kapakay o kapani ato tao sa gyang kutua kadaun daw nagyuti mararani sa gyang kutua benar. Mararani sa gyang kutua benar agyang kutua kapusa o tao sa gyang kutua mga kadondo. Ginanatigian miya aloy si mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inaloy o Bukhari Agus Ibn Hazm annahum kanu yasumuna sirang ko na mga sahaba radhiyallahu anhum na silang di mamuasa biniyati minan nahar ayad na dira ni kapniyata nagyang kutua mga kadondo. Asira na mga sahabay mataw sa giyang kuto pakaantapan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyang kuto hadith yan. Ugaid na miya umparik o di na miya dup manatindag o mga ulama sa giyang kuto oras sa giyang kuto kapaniat sa giyang kuto kiatamaniranon. Miya panutula su Ibn Abbas, Agus Ibn Umar, wa Anas, wa Ibn Mas'ud aya ini tamaniran sa giyang kutua kadondo nagyang kutua kahadin aksa nagira kutulungan kailangan na yaman na niya nagyang kutua kutulungan tama sa giyang kutua fajar nagyuti kapakani ato tao wala yajuzu an yanu yasawma ba'dahu na upama ko malapas sa giyang kutua kutulungan na di din nakapakaya giyang kutua kapani at giyang kutua tama na tiyaman na niran sa oras agina natin tindagu Abi Hanifa wa ashabu agus wayaman na niya na mga pediyan. Wana su Imam Syafi'i Agus Ahmad natingin na basta puasa sunnah tatawo biniyati minan nahar na napkapakayatigin nagyang ko tadiun di kapaniyati utawa dundaw kabala zawal wa ba'dahu kau tayamanan yan na dapan mauma suluhur anta ka oryan uluhur kau tayamanan yan napkapakayoto apaya panatigiran miyaw magyang ko luhur kagigyan ko tuwa nusus, gyan ko tuwa dalil, amyali tanu hadithu nabi tanu Muhammad, na napiyakay niya na gyan ko tuwa kadikap niya at utaw sa gyan ko tuwa kadondaw, na dan niya napakamblaga, agyan ko tuwa pamanadar umaloy, o paman na di kapakaya gyan ko tuwa orya na gyan ko tuwa luhur. Way, paman na inaloy ito nabi tanu Muhammad, agyan ko tuwa kadondaw. Pada penako sa itano, natigyan hal yusabu thawaban yaumun kamil ino mga degiyang kutu ataw. Sa giyang kutu kaya peniyatian na dundo ino kekuan niya na giyang kutu balas kompleto anta ka ayabu kekuan niya na balas na giyang kutu oras sa kaya peniyatan niyan. Paman na
kekuan niya nagyang kutua niat isagawi antaka upama kumia kaniya ta alas 10 na yabu kekuan niya nagyang kutua ipusi ko alas 10 na taman sa gyang kutua maghrib. Na so mga ulama na duwa kateruiran san at isa paman na miyateruiran annahu la yusabu illa min waqtin niyati fakat. Ayabu kekuan niya na bala sa tigo mga ulama nagyang kutua ipun sa gyang kutua kaya pakaniatian. Upama ko alas 9 na ipun sa gyang kutua alas 9 na taman sa iko maghrib. Uway, sansa oras sa kaya niatan yanom nagina natigian katero Shafi'i agusu Hanabila. Aya ikadua qaul natigan annahu yusabu ala nahari kullihi. Pamana kekuan yang ko nagyang ko tua balas agyang ko tua kaya pamuasan yan si eko langon o kadaundaw. Kau tayo man ada kelebato na oras. Pamana langon o kadaundaw api panaya kaya pakaniyatian alas uju gaid na yaman yan na kekuan yan nagyang ko tua balas. Kulluhu wa hadha qaulul Hanafiyya nagina natigian ipitindigan o Hanafiyya wa ba'du fuqahaul Hanabila agugyan ko to apad sa ikong mga fuqahaan Hanabila. Ugay datigian nagyan ko to apagan ay inalitano ay abu kekuan na balas nag ipun sa gyang ko to kaya pakaniatian nagin gitoy paman na min jihati dalil nagitoy paman na subut na no sa gyang ko to dalil. Ugay nagyan ko to kapakakuha kakekuan sa gyang ko to balas sa gyang ko to intero kadun daw naginan aqrabu ila si'ati fadlillah na sabab sa gyang ko to ayaman na niyan na fadlu wallahu subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala na dito ko malagyan ko to ay bagay niya na balas sa iko mga tao. O sa intanop man nagyan ko to ako kuman nagyan ko to akaputulaw no tao. Nagyan ko to mga nagyan ko to so apaman na kapamuasa ang mga sunna na nagyan ko to akabatalaw no tao. Anto nagyan ko to ako kuman yan. Tingnan nagyan ko to hadith ami alitano na makatuturo o di nakari na apkapaka yagyang ko to akaputulaw tao sa gyang ko to apuasan yan as sunna. Agu kenaba o napaliyuga tagyang ko to kakomplituan yanon. Apya panda udrian. Ayaman na niyan nadad na udur ka. Miya muasa ka sunna. Nadad na ba ujur. Kenaba ka kasakit. Kenaba ka pleleg. Na ubat talang kagyang ko to apuasan ka. Na gyang ko to hadith ami ali tano na tigyan na kapakaya gyang ko to kaputulaw tao sa gyang ko to di niya di kapusa. Ugay da tigyan na sudi mamuasa na kailangan na pagilay niya na gyang ko to maslaha. Gyang ko to ayaman na niya na dumadai sa gyang ko to di niya di kapusa. Gyang ko to ayaman na niya na kabatalan niya no na gyang ko to kita taros niya non. Upama ko gyang ko to kabukan niyan kabatalan niyan no na adna maslaha ro adna yamanan niyan na mapapadalam raungangan na mapia sa lagid na gyang ko ta yamanan niyan na kaya bukaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam guni ko adna mamateron o mga karuman niyan na adna panganangkan na kumiyan sunabitan wa Muhammad kagigiyang ko to na pakaugupo no to sa gyang ko to adin niya di kapangunutan si iku wallahu subhanahu wa ta'ala ay lagi dan upama na adna miya misitar ka ayaman na niya di ka di pusa. Alungan na isnin o di na alungan na kamis. Na di ka di pusa. Ugay na adna miya misitar ka. Na ayad na paman na inilayin ka na giyang ko tuwa ka batalang ka sa giyang ko tuwa puwasang ka. Nagyuti mapiya na batalang ka giyang ko tuwa puwasang ka. Anta ka adna pagaring ka o di na bulayo ka ka. Paman na inalok ka niyan sa giyang ko tuwa walima mga kanduri. Nagyang ko tuwa aya keleng kau na aya mapia nagyang ko tuwa kakanaka sagyang ko tuwa kanduri nakapakayo tuwa tigo mga ulama. Uy na may kada maslaha sagyang ko tuwa kambukang ka paman na da mapia sabab sagyang ko tuwa kambukang ka fal afdalu itmamu saum na ayat tigo mga ulama atara lebi nagyang ko tuwa kitaros no tao sagyang ko tuwa din yan di kapamuasa. Biya panutul Hani radhiyallahu anha an mataan ko na sunabitan wa Muhammad na pitaroin as-saimul mutatawwi amiru nafsi sa tigyan sudi mamuasa tigu nabi ang mga sunna din ni pusaan na amiru nafsihi na skanian ni amir agyang kaya ginawa niyan. Rono nagyang kutang baya-baya. Insya asam na upama ko kabaya tigu nabi na pusa itaros yan agyang kuta puasa niyan. Wa insya aftara na upama magukabaya iyan na buka agyang kuta tao. Nagina ni hadis o nabitan wa Muhammad. Ya panutul penuh Aisyah. Atiga na innama mithla sawmil mutatawi'u
Ayat 3 na lagi dagiang ko tu atau di mamuasa sa sunnah na lagi dagiang ko tu atau sedekah. Ay manan yan nagiang ko tu giang ko tu sedekah yan na miyakuan yan sa giang ko tu ayotian. O di nakakaptan yan din nagiang ko tu pera ka sedekah yan. Fa insya amdaha na upama ko kabaya yan na manan yan na ibigay niya sa giang ko tu atau sedekah yan nun. Wa insya habisaha na upama ko kabaya yan na din yan nun ibigay. So lagi dana nati guna bitan wa Muhammad nagiang ko tu di mamuasa sa sunnah. Tiga nagiang ko tu amitin degsi ko mga ulama. Sagiang ko tu akap kepagaya giang ko tu akap kebatala udi nakap buka utau sagiang ko tu adinya ni kapamuasa mga sunnah. Wa annahu la yalzamul qada agu kenaba mipapali gua sagiang ko tu atawa giang ko tu akabayid dinianon. Paman api apa namiu kana kenaba pagabayid. Kau tu emanan nagiap manso kaya usayo no mga ulama ino upama ko buka giang ko tu ataw na pagabayid antara di pagabayid. Yang utama mga ulama natigiran na upama ko muka so taw na kanaba ron mi papali gwa tagiang ko tu akabayid niya sa giang ko tu adinya ni kapusa asunna. Nagina natigiran ni tindagu Ahmad agu Shafi'i wa Ishaq sabab sa giang ko tu amialuitan wa mga dalil. So masu an-Nakhai wa Abu Hanifa wa Malik mga ulama ini mga imam natigyan na kailangan din nagyong kuto paman na gyong kuto ba itarusud na gyong kuto atawa gyong kuto adinya di kapamuasa sa sunnah kenapa niyan betala wala yaqta'u bila udar na kenapa niyan natigyan putula gyong kuto adinya di kapuasa sada ba udar paman na udah buat udar asyar'i lagi dagiang ko to kaplaylayag kasasakit na dia tigyan na putulaw tawag yang ko to emanan niya na din ni kapamuasa upama ko batalanian ada ba udhr asyar'i da ba udhr agi ko to kaya batalanian nun qada na emanan niya na kabidan niya no to emanan niya na makapusa peruman abida gyang ko to emanan niya na kaya buka niya na masunna apuasa. So masuk Imam Malik na tigyan na la qada alay na kanabang ko to kabidi. Ay dalilan nagyang ko to hadith niya panutulo Aisha radhiyallahu anhu qala tapitero kuno Aisha paman na dalil mga tao au pama ko ad nakabuka ano tao puasa asunna na kabidan niya nagyang kay hadith wa Aisha pitero yan kuntu ana wa Hafsatu saimatain miya kay sa tig wa Aisha nasakan agus Hafsa paman yan na dua ya ini masyaallah. Pagalina ya karo mo Nabi tanwa Muhammad na ilay naman nagyang ko to akang ginawai. Agyang ko to mga bai paman na duya. Masya Allah. Wabugi paman na kepikir mga bai. Agyang ko to ay man na niyan na may sisasiran sa agyang ko to di kang gilbaka sa simbos iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na ino misumpat tanoro nagyang ko to agyang ko to bai penutul niya nagyang ko to paman agi madakala mga baiyap kararangitiran nagyang kaya kan dua-dua. Yung ito asakat tawa bai natigyan na aya kabaya akan na makapangarum agyang ko to akarumakan na mama. Ano sa patigyan na makapangarumas kanian na sisisagyang ko to ikadua karumanian nasakan natigyan na miyakatur dua ko paman na kitunay akan dinagyang ko to mga simbakan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naman ito agyang ko to baya sasabot niya nagyang ko to agama Islam. Okay. Tigyan na tigway siya saka na tigyan na gusto Hafsa na miya kay sa tigyan na di kami di pusa sunnah. Nagyang ko to adira di kapamuasa na bad na tigyan na menium agyang ko to panganangkan. Fasahaynahu na miyay na mami. Apaman na kaya bubay anami agyang ko to panganangkan. Paakal na minho na kumiyang kamero. Sama no to na biya talira nagyang ko to puasairan. Uriyan yan na miya kaumaso nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakalat Hafsa napitero Hafsa paman na pianutulo no Hafsa tiyan ya Rasulullah. Kami aguswa isa na di kami di mamuasa dua. Uriyan yan na miniu markami agyang ko to panganangkan na kaya bubaya namin na kumiyang kamero na tigo Hafsa. Biya talam agyang ko to puasa miya sunnah. Na aya pitero nabitan wa Muhammad iqdiya yawman akhar makanahu nabiydi ni wa tigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyong kuto paman na gawi miu ka kanorong kumiyang kanorong na tigu nabitan wa Muhammad. Way nagyang kuto apaganay akaol tindugo mga ulama akanaba pambayadi nagito atigu mga ulama mararani sa gyang kuto benar.
O di na kore kakatero basta ama gyang ko tuwa tao na sunna gyang ko tuwa diyan di pusa na pusaan na batalanian na yaman na niyan na nakanaban niya na kebi dia gyang ko to akia bukan niyan kagi sunna to away nagyang ko to hadith wa Aisha na ini sembeg mga ulama nagyang ko to kuna hadith na daif malubayo to hadith so gyuti marari korek sa gyang ko tayo mananian na kenapa mbedi utawa gyang ko tadi na nikapusa balasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala langwan mga tao amya makinig sa gyang kaya oras agus utawa sumpayan pensagyang kai ay mananian na di itano di kapagusaya si ko mga kukuman ama papadalam sa gyang kaya bulan Ramadan panganing ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala iraut yan sa mga umurtano sa gyang kaya bulan Ramadan titud no kumapi agyang ko tuwa tao maprere para dunian aginawan yan sa gyang kaya kapakauma agyang kaya bulan Ramadan pamakabagran wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga pamilyatan wa pangasasakit relaan tano langon wallahu subhanahu wa ta'ala ayamala prelaan wallahu subhanahu wa ta'ala na sa mga lokastano mga amatano mga inatano miyaw na sira din si iku mga kuburiran na panganintano si iku Allah ya Allah baluyang ka sa mga kuburiran surumbi o surga ditano di marirelai pamanyan na mga tao ditano di marirelai sagyang kai akapakaw magyang kai bulan na Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.